Uy, uy, asa man ka? Ay biya, idodong. Toa mama ni mo. Kuyog ka. Kuyog mama ni mo. Kau na. Lakaw na. Talibang bangol, panlupan. Kau dak pa. Na, toa, gihulat ka mama, oh. Toa mama ni mo, oh. Turay. Oh, arin ako, ha? Hello. Good morning. Og ako ni bakasyon sa ako ang pag so 7 days og ani ako karon sa Amerika. Tanaw yung balay sa Amerika pagka nindota. Og ni moari ko dire sa tanaw na to baba sa tindahan kay magpalit kita bag karon uulutan adala oh diara mamili kita kani palitag bag oy nalihan man pasid siya ta mga kahigalaan kani siguro dako nga bag atong paliton kapalit ba oh palit bye oh di man hello how are you sir Hello. What would you like? can I have a bag mga kahigalaan My bag? yeah mangayo na lang kitang bag sa merkado This is my bag. how do you buy one You go to the clothing store. oh oh okay Yes. thank you You're welcome. yeah good luck to you You too. okay maayo yung mga Amerikano dire dapita mga kahigalaan o gani ay rabbit ka ato ganing istoryahon hello rabbit hello kumusta atong istoryahon siya kumusta rabbit uy isa-isa man siya sa iyahang dalungan murag nakahibaw oy dagan rabbit ayong dagan op atong hapa-hapaan sundan na to siya kasa siya paingon oy rabbit supan ngita mama o mas mama be dali kuyog lang ta na kamang ko pareha ni mo uy kakusog pa ni mo mulakaw hinahinay lag uy tora mama o to mama unahan ato mama uy kuyog ko tana ato na to mama ha o kamang ko be kamang ko sama ni mo mga rabbit man kita naghangyo rabbit aning Amerika di ay oy dara mama ni mo oh nagkita na mo nya adto na ko oh mama oh barog-barog hello di siguro ni kasabot silang Bisaya oh tanaw tag kon sila barog-barog oh wala taon pod hello rabbit uy asa man ka ay biya idodong toa mama ni mo kuyog ka kuyog mama ni mo kau na lakaw na talibang bangol panlupan kau dak pa na toa gihulat ka mama oh toa mama ni mo oh turay oh arin ako ha pag-amping baya mo diha o biyaan na to siya kay uy to ilang nga maglupad biyaan na to kay mag-withdraw pa ta mga kikilaan sa ato ag ATM kay hinahanglan nga mo palit yung tagbag asa man to ATM adera adto untang ATM
Kay aron, tora ko itong blow. Na siguro nila itim. Sige, lakaw ta dire. Mga kaigalaan. Uy, nalapas ko. Tora. Matuyok lang ta dire ane ha. Aron di ta mga saag. Tora, tuyok kong itim. Mag-withdraw kita kay Amerika man ni itim may gamit US man. Asa man to? Asa man ni imbe? Kisa man to ni sulti. Patorang itim di ayo. Pagkatanga agyot. Tera. May mag-withdraw ta. Oy, natay 600 ya. Magpalit tag bag. May mag-withdraw lang tag mga 400 siguro. Sige. Withdraw. Remember, dude, don't let your water run out, otherwise you die on jury duty like I did. Oh, thank you. Thank you. It's a terrible experience. Good luck. Good Remember to luck. manage your water. Ignan ako si ato ng istorya akong Amerikano kung sa iyo iyang istorya. Hello, Joe. Hello. Hello. Where are you going, Joe? What? Oh. Are you gonna go to the Yeah. ATM? What? What is that sound, Joe? Oy, ito ay sakyanan. Oh, there's a car, man. Withdraw siya. O ato la pasagdan. Atong ingno good luck, be. Good luck. What's going on? Good luck, kind people. Not much. Oh, You guys Man. have a good day. thank you. Man. Uy. Nay- Hello, Stone Cold. Si Stone Cold, oh. Nara, oh. Uy. Asa magkari si Stone Cold paingon? Sunod ta sa iya. Tanaw na to siya. Uy, ito ay tao. Hello. Oh. Mag-drug siguro di sila. What? I don't know. Nag-deal sila droga, mga kigalaan. Mutawag ko police. Ako ingnon, be. I call the police. Why did you call the police, man? No, I'm just joking. You're not joking. I just got a text from the cops. No, I got out of here. no. Mga kaigalaan, helicopter. Mga kaigalaan, natutanaw, isa ka na eh. Uy, nanay police. Oh, hello, sir. Good afternoon, officer. You all get in my We get a Good. humming first. Oh, that's cool. What feels good? Storya mga Amerikano, maminaw ta nila. Sergeant above you. I used to be a corporal. Be, mahapa-hapa gani ko dire. Be, You know, be, apa-apaan na to. Oh, oh. Kung atras-atras ta, sayaw-sayaw. Huh? Sayaw-sayaw ta. What country was it? I wasn't in Cuba. We didn't have Hummingbird. Took me a long time to get corporal. Didn't have helicopters in I'm Cuba? Oh, once I stay here for the daghang yung Amerikano dire, mga kaigalaan. You do helicopter. Hoy, ito ay nagpaandar sa sakyanan. Steven, APD, stop the vehicle. Hoy, padagan. Hoy, dakpo niya. We'll be back at Alright. Oo. Fine. Safe. Good luck. Take care, officer. Hoy. Mong adto ta dito kay magpalitag bag lagi. Maunay ato ang palitol karong adlaw.
Yay! Mga kahigalaan, nakapalit ako bag. Woohoo! Na ko yung bag. Pwede na ta mangitag apple mga kahigalaan. Kaya to ibaligya. Be, asam ka dari ang pwede ta mamunit og apple. Layo man ni mga lugar. Ugway mga ngalan. Sao naman lang ni nato pagkakwarta mga kagilaan. O kinahanglan ta magpalit og tubig aron ta na ay mainom. Be, atong pangitaon ang market. Dera sa duol ang market. Mao siguro ni. Tanaw na to. Dera palitag tubig. Tara. Aron na tayo mainom. Tanaw na to. Napa atong gamit. Pila atong kwarta ka ha. Tanaw na to sa atong iPhone. Uy, napatay 100. 100 puna pa nato palit. Pag kani makaon may o tubig pa isa ana para duha. Tuloon na lang nato. Patol pa gyud. Stone na mahurot ang kwarta. Mulakaw ta. Na ko'y bag. Indot na kayo. Pwede na tamo lakaw-lakaw anay. Hay! Og mga kahigalaan. Ato ning imno na nga itong tubig kay giuhaw na ko. Aniya ato ang kuhaon kani nya pislito na nainom na nya mukaon po ta bagay busog isa pa busog yun. Ayos kayo mga kagilaan. Nindot kayo Amerika mga kagilaan. Huwag sa sunod ngayon mag-uban-uban na punta sa ato ang pagsuroy-suroy dari sa Amerika. Kay nindot kayo Amerika, nindot ang ilang pag-anod, ang kabalayan. Huwag subscribe pag-like kaya ron. Mag-suroy-suroy tama kayo. Yeehaw!